Mga awat manggaling kiyang pagkati pagin magkadalagan. Psst! Ay! Ay! Dali! Dapat ko na cellphone hari. O dali! Dala rin tanan o! Luya mo kayo pagkakawatan. Saan yung dalagan? Maapsan na ka. Psst! Dapat ko na ang kwarta na hari. Naraw imuon pa ni. Uy! Asa naman! Ha! Asa naman ka? Masip mo makanakro. Ba, mula ba galing kasi si gara-gara. Tinumo mo dapat ni Moron. Udah kang uli na ito! Hoy! Karon ko niya sukle! Oy, pre! Pre, batay, buwan. Diyan ka magkaroon na ba? Bong, Kuy mo ka namang grupa. naman kinsa man ito na eh. Ay, sus, pagara-gara ni hani ganiha. Gara na eh. Pagara-gara ka? Ha? Wala! Ha? Pagara-gara ka? Ha? Pagara-gara ka? Gara ka? Daro. Boss, habal-habal. Patod ka itong unahan. Na, maghulat pa ka. Kaya kinahanglan rin mong magpuno ko sa tamo biyahe. Gadali ra ba? Kom, pakyaw naman. Pila may pakyaw? Pwede ko na rin. Sige, sige. Tara, okay. Itong unahan, boss. Okay. Nara, boss. Mamang 50 naman eh. Pakyaw man. 100 kung pakyaw. Nya kita man duha. Lisod po ako yung bayad sa imuha. Sige, salamat. Uy, pag-sure ba? Lagi. Pila? 100 na. 100. Oh. Ari. Moy, Ay, gasakit pa gaya kong tiyan. Nakitambal sa inyo ha? ma'am, anong sa man gikaan? Ma'am, gasakit man tiyan. Ikan ko ganyan kakaon og kamuting kahoy. Agoy, mao na diha. Mukaon kay kag kamote. Kamote, rayo ka pila ng kahoy. Boss, palit ka burger. Pila mo na? Tag 50. Apa ko na ko? Paulit ako. Ganira kang nasuray? Ganihara lagi. Gutom Lamig na kay ng burger, boss. Kay overload kayo na. Overload? Gutom na mga kaya ganira ko sinuroy. Sakto gyud ka. Apo? Ay, hara boss, maulaw ko. Ayaw ka ulaw ka na mo anak. Salamat kayo. Boss. Pila ko ah? 100. Kamang 100. Ang tag 50 ramon ka na. Hindi di ay. Baya ka, ikaw gakaon ako imong pabayron. Abi man ako. Ikaw mo ba ya? Balag rin tawong. Dunlan ka. Uy, ako bag! Uy! Ako bag ba? Uy! Asan akong bagoy? Ako bag ba? Uy, babe, naunsa man ka, babe? Uy! Naunsa man ka pag tinarong dili sa binuang? Bim, mura na kong mamatay, be. Uy, pagtarong ba dili sa... Ikaw ba kay... Bim, Ha? kung mamatay, be, mutugan ko ni mo sa tinuod, babe. Unsa man ba ito kanimo? Kasala ko, babe. Ha? Unsa may nasala pa nimo? Nakapangabit ko, nakapamay ko, babe. Ay, lagi, kabalo na ko ana, babe. Mo binanggihiluan ka na ako ana. Ayaw. Ha? Sige, sige, tara na. Muna ka na imong ginhawa ng taw-taw. Sige na. Boy, boy. Ay. Ako'y gibik nga kick ba? Pala kong tilawog sakto ra ba? Pare. Sakto ra? Daghan ra ba kay garina na ako nabutang ane? Di ra daghang garina? Okay naman. Okay naman. Ay. Ngunya, ni andar.
Babang, babang. Oh. May nga po diya, kanang muilis ka itong hulam na ako ni mo 200. Oh, mas maayo na ako sa ibot ko. Maayo na ako na ako parcel malabot ron. Salamat kayo. Kanang naanap ng takuyan niyo lagi ni mo bang? Ano saman? Magpaprenatal mo ko sa kuha ang buros yun. Pwede mo hulam na po ko ni mo kaliba? Mo dahil hindi ba ilis ka na kong 200 kaya maulos ka sa kalibo. Nya unsa man wala magipukoy kwarta na. Tagi may tulong lagi kaya na ako bang? Namatay wala gikoy kwarta Ano gyan. na, tangil mo na ba sila kayo mga nilupi-lupihan ni bang? Wala na. Lagi na guay. Wala mo lagi sa kalibo. Ano? Salamat ka ni bang. Ako rin yung barian pohon. Salamat. Diyan sabat sila ka. Uy, Dilag na si Dokyo. Mga idol! Ay, Kamu to si Cure Barnes? oh, kami. Pwede mo yung sticker? Eh, sige, sige. Isa. Ano pa niya titira to? Proud mo sila. Sipiat ki si Dokyo ato. Ay, boss, may hapon. Hapon, si. Boss, kanang namiya kasi mo sa boss. Oh, pangando bigyan na ako na yung sa boss nga Fortuner. Maayo ng mga andoy, Jay. Maayo na. Para makabuti mo ni mga panganday, moro buhaton. Magkugi. Basta ni manilis akong shop. Ipagkahuman, ug overtime. Ug unsa ko isugo, imo gyud tumanon kay pohon-pohon. Madungagan ako Fortuner. Magkugi. Sige na, putangin na. Pero nga pagkuan ha, kanang mo tapot. Sige. Slow eh. Sige. Sige. Brad, naunsa man ang kalakiyang himburos man ako manghod. Nya ingon siya ikaw kunoy amahan. Siya kay Brad, nasipiat yun. Igor ka mo ingon ana, bisag barkada ta Brad kinahanglan panubagan nimo na ako manghod. Pas ako, Brad. Unsay pas? Di pa mo kukuanda mamahan. Ikalayo lamang kong buhi. Igsuon bitaw mo. Nabuang ka? Mapugos ka nagbuhi kay igsuon mo. Ano sa ko? Sige, maris ako. Hoy, bayad ni mo? Pa wala ka ga-inform ni Miriam nga basta mukhaan ko ani dili ko pabayron. Namulo bi ko na ni Miran ano? Oh, basta kay karon kabalo na ka nga di ko pabayron basta mukhaan ko hanay. Eh, dili na pwede akong tawagan akong amo. Isi tawagan mo? Amo na mo Mirian. Oh, imo ni number? Nan? Dili ka kabalong bayad, imo pagigikawat ng cellphone sa kuha mo? Ali dili ko kay report. Ako i-report. Sa kay report. David. Oh, haman to ya. Palitin sa kong sol mix sa tanong, tambal ko ba? Pero man ka buok. Sara. Sige. Andrea, Kung sa ba kung gipapalit niyo? Sunrocks. Sol mix David. Dili June Rocks, tambal ko ba? Sol mix. Oh, na usama na ko na imnon? Oh, mainom dahil na. Im na. Kaming gudlayan mo sugo, bata ka. Moy, Ay, nakay kwarta moy. kaya mangutang na po ka. Nanguta na ra gani tag nabal kay kwarta or wala? Nakay kwarta wala. Balingagan po ka, di po ka kasabot. Yung managpaday ka. Di po ka kasabot. Yaw, nakay kwarta yaw. Wala daw. Oh. Nay 3 milyon mo, imo na niyo. Salamat kay Dok. Dok, wala ko'y kwarta, Dok. Wala ko'y labot nimo. Hoy, buang ka lang yung tama niyo nung... Hala, rin ang awat og bangka! Oh, wala gid ka pa to, kapadayon gid ko ang bangka. Buang man di ay kaamuan ning mangga.